and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pero lang lagi ka mo ani. Mingaw kay ko nimo. Tambalan ta karon ng atong kamingaw sa usag-usa. Kadiyat lang. Kadungog ra ba ko bad news pa yun? Ngara ng bad news. Dali una. Hagilok na disliog na ko. Ayaw pa. Ang asa mag gusto nimo. Kini pa, kini. Rafi! Ayaw! Uy, ayaw, Rafi! Ayaw, maaga ba? Sakit! Makabuang ka, Madge. Rafi! Ang galing. Oh. What's na kiyaw-yaw mo? Ha? Ano man? Ano ba? Tukbon mo kunin mo. Ingon ko kon. Emily tingali to, no? Husto! Mo nagiyaw-yaw mo, Emily? Pataka man lang ka, eh. Nabungol ka na, sweetheart, ha? Kisa bang Emily? Kisa ba ng Emily angan nga imo gilitok, ha? Marjorie, ikaw ang akong gilitok. Dapat ha. Pantay ka lang yun ako, ha? Binuangan ka ni ko mo, pantay ka lang yun. Dili ko gustong mamati, anak. Sweetheart. Dali, be. Sa pa, be. Ba diha, eh. Sultihin mo na ako. Kaysa na babae nga, naibkan ko nun mo. Batanon ko nun niya, gwapa pa cute. Sa pa nagsulti ni mo? Maibog pa ka kuglain nga ni amang ka, ha? Ayog tuo, anak, uy. Mudaot lang na sa atong relasyon. Bantay kay gud haog masakpan ka nako. Gikan best presuhan si kuya nako. Maamungkit ka. Aw, musukol man sa ko. Joke lang. Be, sige na ba? Sige na. Ulip ni sa dugay tangwa pa nagkita. Marjorie. Ayun din si Ubang lagi. Musamot akong gana kung gilkan ka. Rafi! Ay, gabi na. Alas 10 nas gabi, iwa pa si Michael. Si Estela, mikawas. Mikawas ka man. Gusto kang muhigo og ti. Ay, baso akong kikinahanglan siya. Ay, mainom ka na sa gabi na. Pangkatuog lang siya. Pareho ko, be. Dadagari siya. Imong anak ko pa mo abot. Mo'y gihuwat na ko. Bahala siya. Ay, baso siya. Ay, huwag ipakialam kang Michael. Huwag ka hingawa. Tumanan ko na lang sa siyang gusto. Tingalig masuko na ako. Rafi! Gabihin na ron! Diin ka! Karon lang ka baos ni Mudad nga nagabihan ko. Ikaw, karon na sa ka nga nasayog uli da. Kung wa ko masayop, may date ka. Ikaw ra day. Like father, like son ko, di ba? Rafi, ayaw pa subrahi ang imong pag-abusar, ha? Ayaw pa abuta. Nga mahurot ang akong pasensya ni mo. Abusar ba day na dad o makigdate ko? Natural lang na natong mga laki dad. Di ba? O batanon ba ko? Ikaw gani, pila nakahaang chicks nga gitiner ni mo. Og nahibaw ko, imong kwarta ra ang giapas ana. Bangag sa ilong. Wa kay labot ugon sa ibuhaton ko. Ang imong katungod, ang imong kaugalingon mo'y bantay. Kay tingalig magmahay ka lang sa umaabot ka mga adlaw. Dad, Nala, pahuay na. Og pahinumduman ko ikaw pag-usap, ha? Ayuha gin ang pag-eskwela mo. Kay wala ing taong magkuha sa imong kahibaw. Kundili ikaw ra. Ayuha ang pag-eskwela mo, Rafael. Tala, sige. Kaligo na. Baya di mo. Animaho ka lang, babae. Naway ba si Eduardo?
Ikaduha lang ko ni mo, Dad. O patingali makapalit og cellphone si Michael. Nagsabot mi nga pahibaon ako niya. Wa mi magkita gahapon sa eskwelahan. Tuaya dubo sa Tupperware ha. Akong gisod, baon na to. Sa kantin na lang unta ko ma, na may munggos og pansit. Nga nung magpalit pa man jud ka. Maikog man kundi mo palit ma, kaya na man kumukaon sa kantin. Mo palit kit ko. Sabaw na lay palita. Munggos na lang. Minus lawas. Gisod ko sa bag ni mo ha. Salamat ma, mag-ilis na ko. Tuwa na siya. Ugwa na ko siya pasidan nga mo adto ko unyang ting pamuhi nila. Lain na sang oras ang akong iadto. Panid-an ko gyud siya. Ug padayon pa ba siya makikita ni adtong Michael? Wa si Michael. Misabot siya sa akong pasidaan niya. Malaylo lang una mi. Ug unyang lunch break. So ayun kong adto sa luyo sa gym. Pasig mo adto pud siya. Magsusi ko. Og nakapalit na ba siya cellphone? Uwa siya din sa gym. Hinuan mo asad may magsabot ka magkita ron mi dinhi. Ngano ka, no? Uwa ko sab siya makita sa labi ka kanina. Ngano ka? Oh, at ang balo, tumardayon. Ada ito, Piko. Salamat lah. Sige lah, matuk lang ko. Nauwanan di ay ka. Nga nawa man sa kamo pasilong. Wa may kapasilungan ko. Nagukod ko sa jeep nga magkasakay ko. Ay, ibos ang inahan no. Di yun ipagkamit ang iyang sakyanan. Okay ra lang. Mas may problema kung mag-commute ra ko. O may badaot sa jeep. Pwede rag manaog o magitaglaing kasakyan. Mausab hinuon. Mao na'y rason po sa ubang mga sakyanan. Di pagyud kas o gasolina. Tuog na ko la. Sakit akong oo. Hiluton ti kami. Magkuha sa kong haplas ha. Hindi ko ganang plus lang. Manimaho ko. Ayaw pagreklamo. Ang importante nga ma-relax ka. Pahawa mo sa kuna-una, mga demonyo! Nagpangyaw-yaw na sap ang inahan mo. Hupog na usap si Estela. Ay, naunsa ba di babayhan na, oy? Patya na lang ko ninyo! Patya ko Lola, ninyo! ato-atoon. Ako na. Kung makita ka niya mo sabot ang iyang kasuko, ako na din ka na lang. Ay, Estela! Oy! Ginoo ko naghubog ka bagkon, wag ka may sapot! Mga salbahis! Demonyo! Girape ko ninyo! Patya na lang ko! Kanil kasi magkunipultahan, hubog ka naman sad. Nausa ka man itaw, Estela. Uy, mura ka magnawadaan sa maayong pag-isip. Gusto na kong mamatay. Wala ko'y dungog. Salbahis mo! Dali, itapis una ning habol. Rebe, ako ni. Si tiya mo, bita ni. Uy, dali. Kapoy. Pahuway na. Dili ka kambiyakan. Anhira ko ni mo, day. Pahuway na. Bebe. Sudlayon ko sa akong kamuti mong buhok kay nagkalkag lang. Oh. Diri, dali. Kipiyong niyang iyang mga mata. Nakauyon nga akong gisudlay iyang buhok sa akong kabuk. Aging masahe. Naluoy ko ni mo, Estela. Naluoy ko. Aktot karon gihuna-huna mong gihapon ang masakit kapag hitabo sa imong kinabuhi. Ay, anya ka na na.
andamon, nagsabaw, mabugnaw na. Ay, morning, sir, Ida. Naguna kagbangan, sir. Si Rafi di ay. Nya pa natataot nga ni, sir. Inito ko nagsabaw, sir, ha. Muna na pamahaw. Pamahaw pa ba ron? Alas 11 pasado naman. Anla, paniod to na lang mo, sir. Uman mag-andam sa sabaw. Ato. Pukawa. Sir. Pabangunan kang daddy ni mo. Ay, makidong, ni mong kao, ni mong kamakan. Ida. Oto na di hapit. Kami bang ikatog na? Bauna lang ko na siya. Ang kisugo ko, ay. Sige na, bangon naman. Bangon. Ay! Kawalay buat. Wala ka maday paral. Ama, gani mo. Nagabitay. Ay, magawasa ka. Nagabitay kang pana. Kuyawan sinang miyat na. Karon pa kita nga nag-bold ko. Gawas lang ko eh. Ama kayo mata. Ngano ka, miyat? Ay, wala, sir. Morning, Dad. Untuhan kag bangon, no? Wa lagi maghuna-huna. Sa klase di mo. Pwede pa sa hapon, Dad. Nothing to worry. Oo, tinganin na niya. Gikadete mo, no? Napuno sa chikinining imong liog, oh. Ala ka, kuya. Taga-naga din, handa. Ayaw patakag nga, hindi ng mute. Mangag sa ilong. Away banga. Sugot lang kang paako ng liog mo. Kangila na ng tarawon. Ala na. Hinaikan ng ko, Dad. Dugay na good ming wa magkita. Sige na. Mga una ta. Ang akong soap, eh. Ay, ayun, ay. Nalingaw ko snaga. Di ay, sir, ay, sir, nanawa kanina. Babaje, nangitan ni mo. Mitos. Hama na. Mitos ihagngalan ko na. O, magkita ka na mo. Manhe siya, sir. Manhe. Wow! Maugi mo anhin ni mo, Dad? Ayaw balibari, Dad. Gusto sab kong makakita anang bayhana, Dad. Ako'y mohukom. Ug angay ba siyang himuong ikaduhang mama nako? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!